Hoy, abi ni mo day ka na si Dexter. Ay na, uy, kay grabe na kay nakagwapo, assuming na kay ka. Naambot lang gid kay crush mo gid ako sa smack mo buhat. Ay, day, sa panahon karon day, ang mga lalaki, di na ka magkumpiyansa kay daghan na kay na sila na biktima. Ginoo ko isa na ko ato, eh. Sagdi na lang gid ko friend. Ay, talagsa naman eh. Okay. Crush kayo mo siya, niya may mua. Sagdi na lang good. Uy, si Dexter, Dexter! Ay, hindi yun! Sa ato lang lingi bayad ay pagkapilapilo kay matres. Bala ka dyan, uy, mua na to. Manako ato. Of course. Oh, saman. Batag ni Gon, Mister. Sama na. Burger. Mister? Mister lagi. Mister? Oh, ito kami yung gilak. Uli na. Makita mo bilak ang akong adlaw. Ang kapikas o kausama o lamang ikaw. Ikaw ang mga maanyag nga bulok sa akong bangaw. Sa kakaito katamis, sa kinabuhi, sa atong umamugapos. Di ko mubuhi, isang mulaw mo, ulang mo, bagyo o muliti. Higugmaon ko ikaw, itaglahi. Sa pagsulay ka na tumutuyo, di ko maluyaw mahadlok, ikaw akong kusog. Bakit kung pagkana to, isa ng superlino, hirap po nga mangurong basta ikaw Ang akong kuyo. Ay duwa mahanaw human sa bagting, nimipos mo kung mag-away at irong-iring. ang panumpatang giukit sa kasing Ayun, Brad ba nga? Mama, naipikto akong lumay, Brad ba? Sus, gamit makarang lumay nga kinaraan man na, di naman na epektibo karon. Mama, sulti sa mga tiguang. Tigulang naman sila kay pag binatanaw na tuwa. Style na tuwa na, silyo.
tangan na sinong balay. Pagawas niya na, tiuni, dito, na, suman mo, sugtan ko ni mo, dili. Ano, Pangulga, mana Brad. dili ba na hulga? Siya sa kid bunuang man ang iya ha. Binuang na. Papriso man ka ng kalakiya dito sa akong tatay Tudjo. Asa ba David Brad? Nara diya sa unahan. Maayo kay itong maglumay kay daghan kay itong na-chick sa unas bitaw pa eh. Basin Muslim to jo. Tirador. Tirador, lugar ay mong Tirador tatay itong Tudyo, lugar. chicks lagi. O, tsada, gito yung tatay Tudyo dito ba? Kay Mayo gito, dagan ko nabalitaan na about sa yad to. Sada ka na dati? Oh, Taubanin ko ninyo. lado na kayo siya din eh. Sa kapait ug katamis, sa kinabuhi, sa atong umamogakos. Di ko mubuhi, isang muulaw mo, ulan mo, bagyo umulitin. Di gugmaon buwi ka. Bayot! Oh my God! Bayot! Na ako'y good Kasama ko news! nimo! Oh my God! Imong kuya ba? Nakita na. Pagkaan ba? Oh, kang wala na siya na itsura. Uy, ginoo ko. Tara ko yung ko! Tara, let's go. Buyot! Asa yun diri ka manolo? Na may shortcut din eh. Let's go. Ay! Brad, epektibo ka to yang ko ni Brad Tudyo. Tatay Tudyo. Bahala. Ay bahala ni mo. At ingon kay Dura, abot na matag sapa-sapa. Iya Ay, tong Tuwa na Tatay. mga bro. Siko kay ko ato niya. Maglain na Naglain na ko pananaw ba? sapa. Wala sa to ni tatay gid. Bahala ni mo dito. Igugmay ko kaay si Brad Brad, bro di lang ko kaingon lagi. Mo lagi na, katubang ko adi na unta ka mag kuan-kuan sa iko Bugnaw mo gani sa ay sa usimod. Yung ka doon Brad Brad, dugan. Na balay ni tatay Tudjo di oh. Gusto na ako masulbad ng problema. Agi na matay sugutan ni. Kapasko na lang. Dali ra kay na imong problema. Eh. Tay! Tay! Bungol na ba niya akong tatay Tudjo ba eh? Tay! Tay! Tatay Tudjo! Nasa Tudyo ka, di ba? Ay, nana, diri ki. Di na nakadungog kayo ba kay bungol na ba? Tay! Mura magulay tao? Naara. Tay, kinanglan ginako imong tabang karon tay. Sayo na ko nga manhin mo ka na ko. Kinanglan gini sa imong tabang karon. Gugma lagi tayo, nituod sa gugma tayo. Nasayod ka na. Sa imong buhaton. Kunay bahala ani kinagamit naman ako ni. Ayaw lang ninyo gamita sa dautan. Lagi tay, ay kabalaka. Amo ning gamiton sa kaayuhan namo. Tay, salamat kita. Ato namin tay. Tinga nato na eh. Sisingan nato ni.
kuya. Kung wa pa ka nabuang, ako na unta ka karon. Sa unta man. Kumukuan. Ay. Ano di? Tingod lang bitaw dyan. Oo, sa una, di ko ganan sa imuha. Pero sa kadugayon bitaw, na-appreciate na ako ang inyong efforts. Salamat kayo sa tanan o pasensya pag kayo. Sabi niyo mo, dugay rin kung nagugman mo. Nagtumod ko nga maldita ka. Hindi ka mo pansin nun. Pero dili man di ay. Ano kuya? Kita na ako na sa malulog hapon. Ay, ikaw ito yung gining nga gatabang sa akong kuya o gatag pagkaantog nito. Ako lang kitabangan, kiloy mo dito gapon. Salamat kayo! Butan mo ganyan mga igsuon, nakita na gapon, luwi kayo. Ako lang kitabangan. Ay, sapa. Ako na sa doy. Kitsa man eh. Ay, ako ng beshi. Asa ba ba yun? Uy! Mag-moment pa, me! Kuya, uban na. Sa tuloy ka, joke lang, oy. Bisaginit ka ulan nag-I love you sa balay. Kasing-kasing kong ibayaw sa kalipay. Sa katamis ang mamigas na ginagsanay. Lalo ko sa kalami ang tiyan mo. I heart you inday. Nag-heart-heart ang akong mata o ananaw. Kung di ka makita mo hilak ang akong adlaw. Ang kapikas o kausama o lamang ikaw. Ikaw ang mga maanyag nga bulok sa akong banga.